23, ang misugo niya mao nga mutuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Jesucristo o maghigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. Last verse. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios, anaa sa Dios. O ang Dios anaa kaniya. O masayra nato nga ang Dios aniya kanato pinaagi sa Espiritu na iyang gihatag kanato. Ito palpakan ang pulong sa Ginoo. May balaan nato nga ang Dios naa nato, nga dapig nato pinaagi sa Espiritu sa Dios. Pinagi sa iyang Espiritu Santo. Nakakita na ba tag hangin? Hinumduman na itong makaigsunan nga dili na kinanglan nga iya pagkabusalig sa Dios nga himo pang tagaag kondisyon ang Ginoo, Lord, pakita sa kunimo. God is Spirit. Amen? Iko na nga mabatig nato o makita nato ang mga binuhat sa Dios. Kinsa man ta nga mo question sa Dios. Inap na makaigsunan nga makita nato ang kahibulungan buhat sa Dios. Tungod kay walay si bisan kinsa nga makatugkad o makakomprehend sa iyang pagka-Dios. Now, this morning, importante ni makaigsunan ang atong personal na communion with the Holy Spirit. Otherwise, if we don't know personally about the Holy Spirit, how could you know God? The Bible is clear na mahibalaan nato nga naang Diyos nato pinagi sa iyang Espiritu. Hinumduman nato nga naasab sa Espiritu. Amen? Ang realidad makaigsunan nga we are spirit, possessed by the soul, living in His body. We are spirit actually. Nakita ko nimo, nagsulob lang ko aning lawasa. Amen? Nabuhi ko tungod sa Espiritu sa Dios. Nakasulti ko, nakasabot ko tungod sa kalagagibutang sa Dios. Amen? Na ako'y pagbati, that is because of the soul that God placed in His body. I am spirit, possessed by the soul, living in His body. The same way makaigsunan, nanginanglan ta sa Espiritu sa Diyos. Aron nga kita na ay communion sa Diyos. Amin ba? Tungod nga, pagsimba nato makaigsunan, nagmater diya sa realm sa Espiritu. Nagmater diya sa realm sa Espiritu sa Diyos. Dili ka ka-worship sa Diyos, hantod nga musulod ka sa realm sa Ginoo. In the Spirit realm. Unang-una makaigsunan, ang imong pagsimba, diya sa imong motivation. Diya sa imong intellect. Amen? Nakasabot ka o nakaila ka sa Diyos. Sa diya na nakasabot ka, nga importante yung pagsimba, makaigsunan, diya ka musulod sa iyang presensya. Diya sa realm. Kaya nag-worship ka dili sa kabutang. Nag-worship ka dili sa kadenominasyon. Nag-worship ka dili ni bisan kinsa, but we are worshiping God who is Spirit. Amen? God is Spirit. And those who worship the Lord must worship in the Spirit. Kaya ang mag-worship dili imong lawas. Your Spirit. Amen? Ang atong Espiritu mo'y nag-communion sa Espiritu sa Diyos. Muna hinungdan ng imong kalag, malipon, marefresh, makabate, o mapatay ang unun-nun nimo nga dimension sa imong unod, sa imong lawas. That is because of the power of the Spirit. Your spirit is empowered by the Spirit of God. Muna rason makaigsunan nga maka-worship ka kayo sa Ginoo, and yet your worship will be accepted by God. Tungod kay nagsimba ka sa Dios dili sa imong lawas.
Dili lang sa imong intellect, but you worship God in the Spirit.